Dapat ikaw mong laba na, total asawa man ta mong duha, dapat pag tinabangay mong duha diri kay parehas man ta mong asawa. Ay, dili di ka mahadlok! Karon ka! Unsa man? Manglaba ka? O bugaw tiganingan sa! Shut down! Unsa man, musugol ka? Dali dali, Kardong, diri ra ta sa kasagbutan kay mutago kay para way makakita sa tuwa, Kardong. Oh, sige sige, muapas na ko doya. Asa man ka dapita? Ay, Diri ra ta sa kasagbutan, Kardong. Ah, sige sige, padulong na ko. Ayaw gawasa, diri ra ta kay para dili ta makitaan. Mo, Kardong, pagtago jud ha. Hala, padulong na, nanay, padulong, ayaw jud gawasa. Sige, Kardong, tago. Bantay ha, bantay ha, akong kuhito na, akong kuhito ning kalapan ha. Sige sige. Kuhito na ko ha. Ay sus, na-slide pagid uy. Tanawa ra. Wa jud lain mahimo sa balay ba magsige rag dinula. Labi niya! Tanawa ra gud na! Nagtambak na ang labo dito ka susulod. Nya ka mo diha nagsige ra magdula. Nya nana kabalo ka nadula mi diri ah. Lahi na ninyo, isa na mo kaadlaw diha nagsige dinula og gyapon mo na tagbaw. Gahiyas ka laban no, na pilde na noon taane ron. Ala, sige na duti na sila. Ah, bombahin na, bombahin na. Kana ana na, bombahin na. Dili di mo manglaba ha? Labi na ninyo ba? Labi! Labi na ninyo! Labi! Labi! Sila, Labi! labi. Kardong! Bahu. Bahu ah, sa inyong mga panty oy. Sa mga kimi! Kiinan labi na! Ikaw di man labaan na! Kabalong nagdula mi dire! Labi sa na kimi na unsa man taon na siya oy. Unsa man di ka mo tindog diha, Kardong? Labi ni ba? Unya na gani na no, kinadula pa mi. Ano na sasagutan, Kardong? Kay nana kalaban! Sige sige, pagbantay bantay bantay. Dili jud mo maminaw ha? Unsa man manglaba mo dili? Ayo ko kadlo ka na, di ko mahadlo ka na yung sundang-sundang di butang-butang. Ikaw pag-iingnan ti kang labi ni! Bahuan ang pantiya na oy. Ya, man ang panty, Kardong, kitakuha niya dito sa sulod. Ya, man Kardong, wala tawa ra gud natin nahiyan man sako. Uy, dai wala ko'y panty nga naibangag, mga branded ako mga pante. Dali na ba labi na ako mga pante. Sa man taon yung bayahan na oy, kabalong nagdula ko diri panglabay man imo imong mga panty nga perting bahuwa oh. Nanimaho ng kabog. Ano ko diya? Ay dili jud ka mahadlok ha? Unsa man manglaba ka dili? Sagday na, Kardong, magdula ta. Ay dili jud ko nimo mauraturat anang pala nimo kay may bahala ka diya. Ikaw pud bayana ka kabit ra ka tindog pud diha. Perti nimo tapulana diri sa balay. Ikaw di man laba diha naman kay kamot. Mulihok ka kung wala ka. Sige ra kag pabuhi diri sa balay nya dili ka mulihok. Ikaw sa laban ni Biyo. Dili ko ay magdula pa ta. Masag di na siya, manlaban na siya iya, nabi ta na kamot. Labi sa gud ni Kimi gud, total wala bitaw kay trabaho Kimi. Ay, ay, jud ninyo gulo ay nganong dili man jud mo manglihok. Kabalo mong na ako ipatutoy dito sa sulod. Tulong bitaw imong anak labi sana diha. Bitaw Kimi, dapat ikaw mong laban na, total asawa man ta mong duha, dapat pag tinabangay mong duha diri kay parehas man ta mong asawa. Ini suguon din na nimo si baby asawa magkahamin nimong duha. Ay dili sa lagi nako ni palabhon lagi kabalo bay kang buntis no lisod na kay makuha ikaw lang sa laban diha gud. Kato manggaling nabuntis ko naglaba manggani ko. Oy ra jud kay na. Adyo tuwa na kado kay sukan nga nabuntis na siya, wa jud na kapanlaba sige ra nagpanugo sa kuha. Sige labi sa na dito, wa jud ko nadlo ka ng palaw sundang yung butang diha. Ay dili di ka mahadlok. Karon ka. Unsa man manglaba ka? O bugaw tiganingan sa. Shut down! Unsa man musugol ka? Ganihara mo giingnan ba akong laba? Wala kay manglaban na lagi ko. Kalas gawo oy. Buak na inon akong cellphone nga hakan nimo oy. Dili ka.